Okay. Boy, kita mo anak, boy. Puno mo siguro na. Naganda ka! Day, kadungo mo. Sorry, wang kadungo ron. Gakahadlok at turong. Nanimpaw, tuyot akong palibong. Ha? Sure ka, day? Basta na yung mo, day. Lagi yung mo! Uy, babuta ko ninyo ba? Day, asa si Mika, day? Labot, day. Wala, day. Nag-pusi mo. Wala, day. Nasaag naman tani, day. Kalibon na naman ni, day. Masig na yung umungo, day, day. Day, unsa na, day? Ano, day? Oh, day! Tabang! Tabang, super palpak! Tabang, eh! Tabang! Lord, kapatid lang. Super palpak, tabang, eh! Super palpak! Tabang, eh! Tabang! Tabang, eh! Nanginginan sa kong tabang. Ay, sus mo, hunat naman mong tago. Paano ko ka-costume? Di, wow. Hindi mo usap ko. Usap mo hunat. Super palpak! Wala. Ning gawas ng superhero. Ang superhero nga si Super Palpak. Kung kinsa tumainhanan sa kong panabang, andam kong mugawas kimutabang. At tuon ako ng hanan mutabang. Naabot ang ko diri asan ni dapitay. Super palpak! Malinday ka. Ay mo kabalaka. Ako na ang muluwas sa tanan ng inahanglan. Unay mo sa inyong balay. Kay ako'y bahala doon. Asam na yung ungo. Tira! Ay, hadlok ang tagway mo. Mahadlok ang kukungo. Kung saan ako ni. Sa dunglong niya. Kabang na yung ungo. Kabang. Oo, tabang na yung Bang!